mo? Gunitan lang anay mo? Gunitan lang anay mo? Gunitan lang anay mo? Alin? Tira man jud kay interest niya ato sa ano. Pwede man pero mas maayo paksan mo para dali lang. Pwede pag ganyan. Wala pagka. Like a lemon tree, wonder why. Ano ang bukas Bill? Ano ang? Wala. Ay, tao. Saan na? Ay, 51 na. Last time. Dua kilo 51. Like a lemon tree, wonder how, wonder why. Palatin lang itlog be, upat ka buhok be. Saan ni? CA. CA 500. CA 500. So mahirap. Mahirap talaga. Ha? Ay. Upat pod ka itlog, sir. Larang. Duha ka 51 magupat ka itlog. Duha ra to. Duha lang. Kana lang asan mo? Wala na ikagluksya.
Wala na kayo. Nag-8.15. Hello. Mahal na lagi itlog sir no? Pat lang. 8.50. Tupat. 8.50. 8.50. 8.50. Wonder pat lang. Wonder saan na yung papel mo? Itag ko lang nabi. Sabi mo ako ikamutag mo. Dalam. Para makabalo ka no, na kayo CCE, deduction tambi. Deduction sa mong CE mo. And all the words can say. Ha? Like a lemon tree. Wonder how. Ay, dapat ay lamas. Saan sa mag-adobo? Sa adobo. Wala. Saan lamas? Barato lang. Ay, kita gana. Lamas. Saguraan? Dito to. Sa barato mo, Bisante. Ayaw, sakay ba ta? Baby, ay, nakunsa nga sa siya. Magtuyok man ta. Kung saan nga siya eh? Bombay raman paliton na to, uguan. Bombay raman itong paliton, uguan para sa ahos. Ay, napamati ahos dito. Oh, pwede nag-ahos pod. Pero ayaw lang idugmok ang di na to idugmok ang ahos kay para dahil na siya makuha kay para makakaon sa sausage og sabaw. Dito pas kasi biya. Ayaw paglangan lang anak, bawal ko dire. Dito yun. Wonder why. Yesterday in the blue sky and all the world say, I can't be. Wonder why. Yesterday in the blue sky and all the world say, I can't be. Wonder why every day about the blue sky and all the words can say, just like the lemon tree. Wala nga, pahit na mong pagkaon ni mo niyang udto. Biskuit, gusto ka? O, pahit na daan. Kanang, ay. O, duha ah. Nadre, wala yung palaman. Rabisco? Ano sa ba yung gusto mo? Like a lemon tree. Ay, guys. May po, ano na ito nagyatag si mo? 100 na lang. Sisil. Ano pa dito? Sakto to? Sa ising G's pang Oo, bulas ng butang. Ha? Dapat. Ay, dra. Dra. Ay, di may G's. Size naman eh. Size gani. Like a lemon tree. Kuan ba ito? Wonder why. Tara. 5 na yen. Wait lang. Ang 5 na daan. Di akong magwanda. Ang katong ano. Itong 5 na katong murag flower ba? Flat ang ligid. Kiling lagi siya lagi. Bot nami guys. Bye guys. Makasunod ko. Paalang ng mga sagabal. Kay driver, sweet lover. Papakita ko ang aking skills sa pag-drive na ko.
Biyo. Like a lemon tree. I wonder how, I wonder why. Nalisod na.